Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. The pilgrims, the choir, the offerers, the readers, psalmists, and everybody. Healing, Rosana Suarez ng Tate, Hercules, A.D. Aya. Good health, Mr. and Mrs. Chan Sinlan, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan, Nathan Tamas Hu. Pahuleng Dayon, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatriz Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Erasga, Tune Paras, and Ondo Macias. Ikatulong Domingo sa pagkabanhaw. Lisod tuuhan ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Talagsaon o walay sama gayud niini nga panghitabo, sukad masukad sa pagbuhat sa kalibutan. Busa, dili ikatingala nga pipila sa mga tinun-an ni Jesus, nagduha-duha sa unsay ilang nadungog bahin sa iyang pagkabanhaw. Bisan gani sila nga nakakita kaniya, nakurat ug nalisang, tungod kay nakaingon man sila nga siya usa ka kalag. Apan, gipakita sila ni Jesus o gipahikap aron sa pagmatuod nga siya buhi gayud nga adunay unod ug bukog, dili sama sa usa ka espiritu. Kita gipasabot nga ang tanang panghitabo sa kinabuhi ni Kristo katumanan lamang sa unsay nahisulat bahin kaniya diha sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan magantos og mamatay, apan sa ikatulong adlaw siya mabanhaw. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, gibag-o sa Dios ang tibuok kalibutan. Busa, daygon og pasalamatan ta siya niining santos nga misa. Palihog manindog. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Rejoice, no? Maglipay ta. Of course, si Kristo kinabanhaw na o siya, mga isuon, naghatag na to, gikan sa pagkabanhaw niya, ang gasa sa ingon nato sa kalinaw, no? O kapasilo sa mga sala. Mahinao ta, kanabanhaw ang Ginoo, no? Matagtaman na ito ang iyang panalangin sa kalinaw. May kalinaw unta, mahitabo sa inyong mga panimalay, sa inyong kinabuhi. Diin, ayuhon niya nga ito ang mga sakit sa lawas o lawapan sa kalag. Haruma, angko na ito ang tinuod nga kalinaw. Of course, no? Pangiyoon na ito sa niya ang kanang grasas kapasiluan sa mga sala. Haruma, andaw kita pagsaulog din Santos nga misa. Christ
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dadong adto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kung kadayin sa iyang mga tao, di sa yuta. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtungan niya sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan. Human mabago ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong kalipay, imong gilipay sa iyahang pahibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop. Mga paabot nga magpasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo. Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang tinubdan sa kinabuhi gipatay. Apan gibanhaw siya sa Dios sumala sa kasulatan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan, ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian niya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug ipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios, ug kami mga saksi niini. Ug karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas, ug gituman kini sa Dios,
niining paagiha. Busa, paghinulsol kamo, ug balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadan-at ka nako ang imong nawon. Ginoo, ipadan-at ka nako ang imong sa akong pagsangpit, tubaga ako. O Diyos ko, nga mataron, Ikaw ang naghupay kanako sa akong kagulanan. Kaloy iyak ko, ug pamatia ang akong pag-ampo. Ibaluing ang Ginoo, nagahabuhat, ug katingalahan sa nagatuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Ginoo, ipadan-at ka nako ang imong nawon. Ginoo, ipadan-at ka namo ang imong nawong, gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Sa akong paghihigda, nakatulog dayon ako nga malinawon, kay ikaw lamang, O Ginoo, nagdala og kasiguruan sa akong puloy anan. Ginoo, ipadan-at ka nako ang imong ang pagkamasinugtanon sa sugo sa Dios nagpamatuod sa atong paghigugma kaniya. Ang ikaduhang pagpasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Atong paminawon. Mga anak,
Gisulatan ko kamo niini, aron dili na kamo magpakasala. Apan kung may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo, ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit ni barog ang Ginoo taliwala nilag miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Nakurat sila og nalisang, nagunahuna, nakita sila og espiritu. Panmiingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduduha kamo? Tanawan ninyo ako mga kamot, ako mga tiil, ako gayud kini. Ikapa ako, umakita ninyo, kaya ang espiritu walay unod o mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga niya kanako. Kisulti niya kini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o iyang kilid, ang iyang tiil. Panwala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay o kahibulong. Usag ipangutana sila ni Jesus, doon na ba kamoy makaon dinhi? Pagyatagan sila siya usa ka buok sinugbang isda, gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Miingon siya kanila, kini mga butanga, mao gayud ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Yung ipasabot niya sila sa kasulatan, umiingon siya kanila, kini mo ang nahisulat, nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos, unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug sa iyang ngalan, ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw nga tustanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamu, mga saksi, nining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nagpadayon ang pagmaya sa kalibutan sa atong simbahan kay si Kristo nabanhaw naman. Pagpangutana mga igsuon,
ikaw, do you believe mituo ba jud ka nga si Kristo nabanhaw? Ibaw ba ka? Doon yung mga tao, sa nga dili mo to Ginoo, mga ateista, nga di mo to Ginoo, sama nining gitawag to Friedrich Nietzsche, kini siya, sa ka-philosopher. Puong paniya ko no, ang labi na kong prueba ko no nga ang Ginoo wa mabanhaw, ba mo unsa? Tungod kay puong paniya, kini ko ng mga Kristiyanos nga nagtuo sa Ginoo, nagpuyo nga daw dili banhaw. Nagpaniyo lang gyapon sila hang gitawag tog panag-away, pinagpinatyanay, pinagbutang-butang si tao sa ilang kahakog. Mga igsuon, kung maminaw ka maurog sakit, no? Kaya may pagkatinuod biha. May pagkatinuod. Nagkahas ni aging ituwag na ito kasi Semana Santa, nga kita nilaylo sa ito ang mga bisyo, sa itong kabuang ba? Nilaylo. Pero buhuman, balik na andan. Murag taphaw kayo ba? Nga sa Semana Santa, kita religious kayo tang nagsimba, no? Posisyon, Via Crucis, we undergo that. Pero wag ginato yun, mabuhat ang labing importante, ang pagbago, paghinulsol sa itong mga sala. Wag yung katidlong ba? Muna it seems, Orabag, it's a waste of time and grace. Murag, makakuanto na makamalandong ta na ba? Pero, timan isa bigin kung buto na naon ba, alabing yun akong prueba, no? Nga si Kristong nabanhaw, mao, tungod kay katong mga tao, mga Kristiyanos, nga nituo nga si Kristo namatay na banhaw, mituo gayon, nagbago silang kinabuhi. Ug daghan kini. Hibaw ta, ngayon mga adlaw nga kita na malandong, naminaw sa pulong sa Dios, nga ang katawhan tungod silang dakong pagtuo ni Kristo nga nabanhaw, natukon ang gitawag ng mga Kristohanong katilingban, nga kanhi ay adto mag-iyahay, no? Mag-isipay, yung natukon ka ng katilingban ba, nga Kristiyanos, nga ang mga sakop niya na nag-atiman, nag-alaga sa isig usa. Gani, nahitabo ang gani, ilang ibaligi lang ito ng kaptangan. Haron lang nga, mabuhat ang matmugna usa ka katilingban, nga way kabus, way timawa, ug way nang inahanglan tungod kay naa kumo nila ang tanan. Kana tungod silang pagtuo ni Kristo nga nabanhaw. Kung ibaw tas kay sayan ato nga dungog, tungod silang pagtuo si Kristo nabanhaw, ang katong mga disipulo nato, mga disipulo ni Kristo, nga ato mahadlukon kaayo, sila kita nato nagwali na sa may balita sa tanang suok, nag-ayo ng mga masakiton. O ibaw ta ni in history, tungod kay ang mga Kristiyanos nagtuo nga si Kristo yun nabanhaw, mao nga makita nato kay sa sayang simbahan ang daghang yung mga santos, mga martyrs, no? Nga willing to give up their life, mo sakripisyo. Ug ilang basihanan mao gayon nga si pagtuo lang ni Kristo nga nabanhaw. Bisag karon mga igsuon, kamo niya din for example, ako sa mga pare, pila ka parokya akong nadana, ako ma-amaze ko sa daghang kaayong mga gitawag to volunteer sa simbahan. Naa sa mga chapel leaders, no? Coordinators, naa sa mga gitawag to kapunungan sa simbahan, mga sakop, mga volunteers, sa mga psalmists, mga choir tanan, they're all, no? Ilang gihanan, ilang panahon, bahan di kaalam, no? For the Lord. For the Lord. O ka na, motivated ka na silang pagtuo sa atong Ginoo. Bawo ka? Katong unang mga Kristiyanos, magisuon, swerte kay sila, bulahan yung kay sila. No? Tungod kay, ang ilang pagtuon na ligon pag-ayo, ibaw kay silang ngano, tungod kay,
Bulahan sila kay ang Ginoo napakita gyud nila. Kada kahigayon gud sila magpundog yun. Nimutungan lang Ginoo silang tiniwala ubang kanila. Because they see God every time they gather together. Bulahan kay to sila kay sila di lang naka kada kita sa Ginoo. Sila usab nakahikap gyud sa Ginoo. Kapila imbitas Ginoo ngayon hikap ako katus Tomas. Aron mo tuo ka o karon gani ingon siya tanawan ako mga samad. Hikap ako kini. So naligo nila pagtuo, bulahan sila. Kaya gani si Kristo nakigsalon lang kaon. Ado ka disipulo no? Nakailas na ni Kristo diha na sa pagbikas-bikas sa paan. O karon wa nga nagkakaon ni Kristo isda tubangan nila. Naligo nilang pagtuo. Bulahan sila. Kasi Kristo yun, no? Karon ug kada higayon nitunga diha kanila ug maogoy gyapon nagwalik nila. Nagpasabot nila sa balaang kasulatan. Christ himself. Ug mao nga nadawat nila ang panalangin sa kalinaw ug kaluoy sa Dios ug kapasayloan sa sala. Nadawat nila kana ug mao kana nakahimo nato nga banhaw atong kinabuhi sa grasya nga naa sa kapasayloan sa sala ug kalinaw tungod sa kaluoy sa Dios. Bulahan sila. Pero, unsay pong ni San Pablo, tinuod bulahan sila. O unsay pong sa Ebanghelyo atong sa Ginoo. Bulahan sila. Pero mas bulahan kay nakakita sila sa Ginoo. Pero mas bulahan kita ngani adin karon nga wa makita sa Ginoo ug mituo kaniya. Mas bulahan kita mga igsoon. Mga igsoon, bulahan kaita nga kita mituo ba nga kada nato duol sa kumpisalan gyud ha, kumpisalan kita nakigtagbo sa Ginoo. Ang Ginoo nauban ka nato ug kada nato kumpisal ug hinulos sa mga sala ug diin kita mapasaylo sa mga sala. Magigsuon mahitabo ka nang gitawag tug gagmay nga pagkabanhaw. Diin panalangin pasaylo sa atong Ginoo unya kita mabag-o na sad pag-usab. New life. Nga matagamtaman nato diha ang gitawag tuway kinutuban nga pasaylos Ginoo. Bulahan kay ta mga igsoon, lipa kita nga nagtuo nga ning kasulugan sa dos nga misa ba. Kita ang nahitabo nato mao gyud wa lang ta makahikap sa Ginoo ato tiyang gikalawat gyud ang iyang lawas ug dugo naston kinabuhi. Naa na sa gilamhan. O nga siyang atong gikaon no nahimo kalagbit sa kinabuhi ug mao kita nakaangko ng kinabuhi nga tunhay og Dios nun mo nang ingon we become what we eat mo na nga sa diha sa santos nga misa mga igsoon kita maumol ta pag-ayo diha ni Kristo. We are nourished. Bulahan kita kung nagtuo ta na bulahan ta mga igsoon kita nagtuo nga kanang pulong sa itong madungog si Kristo ginigigsulti nato niana. Mas bulahan ta. Ug mao nga kung kini mga igsuon sa itong kinabuhi, kalagbit sa itong kinabuhi, of course, madawat ito dayon ang kining giingon ni Kristo, peace, kalinaw. Nga diin, maangko na ito des kapasiloan sa sala tungod sa kaluoy sa Dios. Ingon ni ana mga igsuon. Mabitaw nga, atong iampo ba? Mag-ampo kita. Nga, we become may tawag to Ginoo kanang ampo ni St. Francis ba, we become an instrument of peace. Kita ang kadawat na sa buhi nga pagkabanhaw ug ang gitawag to ang kalinaw ug ang kalinaw sa tong kasing-kasing. May we become people that become an instrument of peace, of God's love, God's peace sa kalinaw ni Kristo. Nindot ka ini ang gitawag tog prayer of St. Francis, mao gina ta, no? Nga ingon nga kung sa taliwala gyud sa gitawag tog kagubot o kaguliyang ba, no? Nga ay kasilag kita gyud will never lost our love and concern. We should be loving, no? We should be caring for others. Taliwala gyud sa mga panahon nga naa ang gitawag tog mga tao nga mudaot, musuway nito, pasakit nato,
bugal-bugal ka na to, still we could stand up and still, give pardon. Pagpasaylo ng gigihapon ng pagsabot. Pardon. Pagpasalamat ta sa Ginoo, mag-ampo ta. Nga, kung sa panahon gani gitawag to, ang mga tao murabagwan ay paglaom kinabuhi, still kita becomes people who give hope to people. Muna gitawag to, panahon nga naasa, kangitit kalibutan, we could just be lighting a candle so that would brighten it. May instrumento tani ano ba? When there is sadness, there will be an instrument of joy sa itong ginabuhi. We become people of the resurrection. I would like to ask you to pray that akong amigo nga pare nga bago lang namatay, Monsignor Carlito Puno. No? We have been together in the seminary for a long time. No? We have been working together with the Cardinal sa iyang gitawag when he was with us. No? Of course, kura para ko siya sa Karkar, sa among lungsod mo na we missed him. Pero, one thing I know of that person, si Monsignor Carlito, Monsignor Puno ba? May he rest in peace ba? Yung makatagbo ka niya, makaistorya ka niya, no? Kana siya, murabag ka ng, di ka mahitabo nga di ka malipay. Kaya mura siya doon nag-isay kasulting maayaw ni mo. Naag-isay kasulti. Mura siya mo feel ng ipalahan ka ba? But he sees something always good in people ni mo. Usahay ko, maglibog ka nga, yung anak di ko. Mura bag, most superlative siya to appreciate people. To appreciate people. So that, mura bag ka namang, you can't help but be happy, no? Be inspired. No? But maunahin niyang charisma. Munang he is being loved by the parishes nga ni-diin na nag-alagad siya. Sa mo sa Karkar karon. Because, mura bag, sama pa, he always something see good in you. Good in you. That's a sign. This person ba, nga ingon na to, nagpuyo nga, banhaw kinabuhi. Nagpuyo banhaw kinabuhi. Mabitaw, mga isuon, let us pray nga unta kita maningkahmo ta ba, magpuyo niya na. And pray, like for example, this prayer ba, sa St. Francis bitaw, ingon siya, O Divine Master, grant that I may not seek to be consoled as to console, di ba? To be understood as to understand, di entata. To be loved as to love. Yeah. For it is in giving that we receive. It is in pardoning that we are pardoned, di ba? Yeah, it is in dying that we are born to eternal life. Mga isuon, I hope and pray na kita will be people of the resurrection na atong eternal life. Amen. Nagato ako sa Diyos, Amahan magagahong sa tanan. Huwa sa langit o sa yuta. Gusto yung Kanang Espiritu Santo. Anak ni Maria na Biblia. Sa kisugo ni Poncio Pilato. Diyos sa krus sa matay o gilugo. Ikunsad sa mga minatay. Sa tulog ala na banhaw, gusa ka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Diyos, Amahan magagahong sa tanan. Ikan dito mabalik siya para mahukom sa buhi o sa mga ginatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, masiluad sa mga sala, pagkabanaw sa labas, sa kanabuhin dayo. Magampo kita sa Diyos Amahan na naghimog bag-ong kalibutan, Diyos pagkabanhaw ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita moingon, maghua kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Baguha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa simbahan ug sa mga nangulo niini, atol niining tuig sa mga klergo ug konsagradong kinabuhi,
nga magsaksi unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo, sumala sa ilang kinabuhi nga nabago. Mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, nga sa tinuray, ilang mapakita ug mapahikap sa mga kabus, ang ginaingon nga kalambuan sa ekonomiya sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa tanang binunyagan sa ngalan sa Santissima Trinidad, nga mahimo unta kitang maluluyon sa panginahanglan sa uban ug maghimo sa mga buhat sa kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang kanatong tanan nga mga Kristohanon, nga ang kahayag sa nabanhawng Kristo, magdanag unta sa atong mga plano sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa biktima sa mga kalamidad, nga maglig-on kanila ang pagkabanhaw ni Kristo, nga nahitabo human sa iyang pagpasakit ug kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, nga ang sulugon sa Dios, Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar, kansang kinabuhi, nahalad alang sa kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na unta sila sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Magduha kami sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Langitong Amahan, pinaagis pagkabanhaw ni Kristo, magibago ang tibuok kalibutan. Magguha usab ang among mga kasing-kasing para mahimo kaming takus, magisalo kaniya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Pangigsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo. Dawaton sa itong mahang magagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang mga halad nga malipayon nga simbahan, ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayod, malipayon kami sa pagdaig kanimo. Sa tanang panahon na binagayod, nining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, karon si Kristo gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nga nas kalibutan, kinabuhing dayon. Ug-alang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang maganghaan sa langit. Amo gud kamatayon, natubos man siyang kamatayon. Among kinabuhi, nabanhaw pinagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini, upan sa kalipas Paskos pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan, midoy pag-awit sa himno sa imong himaya, dahil silang wagkunong nga pag-awit. Santos, gay ikano tuburan sa tanang kasantos. Padalay mo espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis. Salamat o pag-usab og midayeg. Mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Panginoon ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniya ron paghando.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa unta sa Espiritu Santo. Doon may ginawa mong simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Yun sa mga igsuong nangamatay. Malaumon, nga banhaw sila tanang nangamatay, diya sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygo na mo kang himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag anak kaniya magagagahom nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kaimo mananging harian, agahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan,
Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaa kaninyo. Makita ito panag-inig, suunay. Peace. Kining ko dito sa Dios nagawag tang salas kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, suduo nga maluluyon ang imong lungsod
Itugot nga ang gibag-o mong pinaagi si misteryo nga walay katapusan, makadangat si Maya nga way sa pagkabanhaw. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot ang mag-antos tungod sa sakit ug balatian. Pagkangong gipili siya para mahimong santos. Ay ang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato pagpasalamat sa tuang sponsors ug donors ug sanan nga tambod ning Santos nga misa. Atong choir, the Brothers of Pedro Calungsod, atong choir. Pilgrims nato. Servant communities, Sword and Fire of the Spirit, the World Apostolate of Fatima, Holy Cross Basak Pardo, San Vicente, ug sa Orhelio Chapter. Of course, the Flames of Love. Ang ato ang offers si Shoni Guarin, Jenna Bonghanoy, ang ato mga pilgrims, no? Kaya salamat kay ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ka. Sige, pag-usig kanina. Oo, ngarong di man. Ano yung giguro yung magkikunin mo? Kamao ko mulakaw. Kamao ko mulakaw, pero asam ka pa dong? Ha? Suko na sa kang nag-istorya ko itong mga babae. Oo, mau na. Kisabi ko istoryahan. Ng mga babae na ito puros. What ha? Lagi. Ako ay, mau ba sa niresulta man ni magsupak-supak ta sa tong tatay nanay ba? May yung, ayaw na punita ka, misyoso na ako. Nagpakasal yun. Pagkahuman mo, himong impirno akong kinabuhi. Mahimo pa na ibalik kagahapon. Sa magnanay ka pa na ako, di ko masugot ni Muwi. O niya, kung wa pa ko mga babae, makadaginot ka. Ha? Uy, nakadaginot ka ng babae ko, kaya usay wa ko didi sa ato. Di ko mukhaon dire. Usay ato kamatog. O, di ba nakadaginot ka? Ingnas hag... Nga nga naman mo kang ginadaan ka kay perno. Ginagdanay ko kayo. Oo, namiag yung igos na nga, mabutan, uy. O niya. Gihimo na ngayon po ang impirno ang akong kinabuhi. Kaya nga itong bahay, gihimo na kong impirno. Nagkayo-kayo na ini. Kanahan, uy, kanang imo pagkabisyoso mo na naghimong impirno. Hoy, duwa ka kiba, impirno ka na? Tay pasa, na doon na mo kay impirno? Na? Kasi nag-ingon. Iba ni si... Ay, fake news man to. Fake news kanya! Fake news na, ay, dito tinuan, wa impirno, ay. Kau galab na iya, bagyabag lang yung ka. Sumbong ta kang monsinyor. Sumbong ta mang yung ka ba? Aron makasabot kang unsang naagi impirno, impirno, uy. Ay, sige, sakita na, ay. Lagot ta kay kunimo. Doon na ba lagi impirno? Gani! Aba? Wala ka nung magpatoya, mong giyapo kang pabadlong. Wa ba ako nagpabadlong? Gimo na nako para makadaginot ka. Di ba? Para nindot yung kayo mong gibuhat. Oh, lagi ba? Mangutanan lang sige. ta, kung doon na ba yung impirno o ma-impirno ba ko? Kita naasa, nag-monitor sa kuan, sa tuang sa internet, may fake news nga nigawas. Nga ningon ang Santo Papa, Pope Francis nga, way impirno kuno, no? Kaha, no? Pero, tungo kaha, nga siya, good siya, mura siya, Pope of Mercy ba? Ang kaluoy sa ginong way kinutuban kaya ba? Mura nga, yung lisod yung ay tingali, mag-imagine ta nga, ang ginoong grabe niyang paghigugma ka na to, no? Siyang kaluoy ba? That he would allow somebody to go to hell, no? Pero, kanaha, sakto na, fake news na, no? Laro sa Papa,
Kay tungod sa tingali ihang gitawag tog sa mercy of the Lord nga way kinutuban sa iha mga sulti usahay murag mo conclude ang uban, no? Why impierno pumapa Santo Papa? No, ang Catechism of the Catholic Church nagsulti ka nato. Sumala pa sa Balang Kasulatan, no? Doon nagyoy impierno gyud. O kana impierno mo na gitawag tog the eternal fire. Unya ang labing pait gyud na sa impierno hibaw ka unsay labing sakit kanang gitawag tog you're condemned forever and ever nga din adyo ka kakita sa Ginoo. Tungod ka ang kinahanglan gyud nga kalipay sa tawo man to be one with the Lord. That will be the most painful thing yung ngawa diha. Impierno. Kinsa may na impierno? Wa pa gyud naprobahan nga doon ang impierno. Gawas tingali sa yawa nga to na sa impierno, no? Naa sa diha. Pero dili mga igsoon. Ang the Lord, ang plano sa Ginoo, langit gyud para nato. Langit para nato. Kung ay impierno, tingali anda kang puri ba ni ana bisag karon usahay ato kinabuhi na impierno na ni, doon na impierno ning kalibutan na ba? No? Kung dunaan nata sa sala, nata sa kalibutan-lagot, puro na gitawag to na baga diha nga naglaab mo kasing-kasing, we cannot forgive and everything. So there is hell. Bisan kaha ang Ginoo in town, no? Gusto siyang maluwas ka nato, pero di sa kapugos nato. If we reject the Lord, it's a hell. And there's going to be hell yun sa itong kinabuhi. There's going to be hell. I just hope and pray nga kinibutan nga ba ato ni makaamgutan ni haron nga lisod kay mo na tagwan ng impierno mo pag di ta mahadlok pa kasala, maghikog na lang ta, mag-unsan lang ta. My God, no? There is going to be hell. Ug ang Ginoo nga maluluyon kaayo naning kamot gyud siya na by all means mawaon ta impierno, mawaon ta haron kita tuwa na sa langit. For as long as we reject God, it's hell. Amen.